Welcome o happy weekend kanatong tanan mga higala o mga kaigsunan. Daghan kayong salamat sa mga panalangin sa Ginoo nga atong natagamtam sa tibuok semana o sa inyong makanunayon nga pagsunod sa atong tulumanon takna sa pagtuon. Kuyog nato karon nga episode mao ang atong mga regular panelists gihapon din sa pagtuon anay matag semana sa atong lesson dinhi sa South Philippine Union Conference. Walay lain kundi sa atong pikas nga bahin ng atong Stewardship Ministries Director si Pastor Rudy Galarpe Jimenez. Unya dinhi sa pikas nga bahin sab nato mga kaigsunan natong pinalangga nga Publishing Ministries o SOP Director dinhi sa SPUC kun walay lain kundi si Pastor Nildo Sambulot Mamak. Ang Ginoo magpakig-uban nato samtang atong paggahimuon kining pagtuki sa atong lesson niining simanahon mga kaigsunan nga naguluhan ni Himaya. Usa kini siya ka paglantaw nato sa kinatibuk-an o kibali daw introduction mga kaigsunan sa karakter nga atong pagatukion ni ining tibuok nga quarter sa last quarter of the year 2019. Sa dili pa ta moadto sa unahan atong pangayoon ang giyas Ginoo pinaagi sa pag-ampo kuyog ni Pastor Mamak. Magampo ta minahala ko makigilayang kaigsunan. Among langit nun nga mahan ng takdahaw Diyos, aniya kami nagakalipay sa pagambahan diya kanimo. Dalaygon ikaw sa amo nga mga kinabuhi, nga ikaw nagahatag na usab og laing kahigayunan, nga kami makahimo sa pagmalandong sa imong mga pulong. Kung naghangyo diya kanimo nga palihog panalangini ang matag usa nga diin nagahimo sa pagtan-aw o pagpaminaw niini nga programa. Nga dili lamang ang leksyon igo namo makatunan apan amo usab maaplikar sa among adlaw-adlaw nga pagkinabuhi ilabi na sa among pagpangalaga diha kanimo. Yes, panalangini ang tanang mga kaigsuonan nga nagapatalinghog, ang tanang mga Sabbath school teachers nga kining amo nga mga pagtuon makadugang usab kini sa kaalam nga ilang nabatnan. Ug salamat kay Ginoo nga ikaw sa panalangin, sa pinasahi, sa tanan nga nagapatalinghog, may pinasahi usab sila nga panalangin madawat sa pinasahi nga panahon ilang gigugol alang niini. Salamat nga ikaw nagatubag sa pag-ampo, nagapasaylo sa among mga sala. Salamat madawat tungod sa lang Hesus bugtong sa mga luwas. Amen. Amen. Nakakay salamat Pastor Nildo sa binuksan nga pag-ampo. Karon mga kaigsunan sa dili pa ta magsugod sa atong pagbasa sa atong memory text niya i-discuss nato kini nga to ang lesson karon nga week mga igsoon. Unahon sa nato ang pagtimbaya sa atong mga suki nga mga tigpaminaw ug mga viewers sa atong tulumanon takna sa pagtuon. Atay mga viewers diha sa YouTube, naasab tay viewers nga nagsunod gyud kada semana sa Facebook. Kunya every week naapod tay mga listeners sa atong mga Hope Radios sa tibuok Mindanao mga kaigsunan ug bisan patingali sa uban nga dapit sa atong nasod. But anyway, ato kamong paghahatagan sa panimbaya ni ining adlaw. Unahon to si Pastor Jimenez. Mayong buntag sa matahom nga adlaw ang ipapahulay sa atong mga pinilangga nga mga tigpaminaw o nagapasiugda nining atong takna sa pagtuon. Just last week gikan kami o nagahimo kita og pagbisita didto sa iglesia sa Kidapawan, South Cotabato o akong gipanimbaya ang ato didto. Una ang ato ang church pastor, si Pastor Alan Carolino, iyang pamilya. Ingon man ang pamilya ni Brother and Sister Jessica Rimonde o si Brother and Sister Nilo Kabatingan, Brother and Sister Ramon Manunog o Brother and Sister Albert Ramonal, Brother and Sister Nelson Bidal o tanan sa atong mga kaigsuonan, mga opisyalis nga gikan anang Bernie sa gabi hantud tibok adlaw o gani Domingo na kami nakapamauli tungod kay ato gyung gihurot ang ato ang pagpakig-uban og nakapahimulos ta sa panahon nagatuon ta sa atong mga katundanan ingon nga pinyalan. Didto pod sa Western Mindanao, didto kami sa miaging mga Sabado pod sa Pagadian City Central Church, nakig-uban sa tanan nga makisunan didto, amo mong gipanimbaya. Og bisan pa dili lang dinhi sa Mindanao apan bisan pa didto dapit sa gawas sa nasod sa Germany. Ako gipanimbaya ang amo didto nga anak
nga diin nagasimbas, nagalain na nga mga simbahan, unya sila nagapaminaw nining atong takna sa pagtuon o ako sab sila gipanimbaya o gigreet ni ining matahom nga adlaw ipapahulay. Ang Dios magapanlangin kanato. Pastor Nildo. Ya, ako sab kipanimbaya ang ato nga minahal nga mga kaigsunan diya sa distrito sa Aurora, Ramon Magsaysay, Midsalip, kaniadto nga diin kita na makig-uban. Og salamat nga karong katapusan sa tuig may himuon na sab kita nga reunion sa atong kanhing distrito kaniadto. Atong gipangamusta labi sa tanan papangandam sa atong iglesia sa Midsalip sa mo host sa ato nga programa, mga Andalis family, Templado family o uban pa nga mga pamilya mga kaigsunan din ha. O usab sa ato nga distrito kaniadto sa Tungawan o Surabaya district sa ato mga kaigsunan, salamat kayo. O usab ako nga gipanambaya nga ako nga mga nalipay ako nga natay mga kaparintihan nga mga Adventista, Pastor Hes. Amen. Oo. Praise the Lord. Nalipay ta nga naibalag kay ang amo nga pamilya, daghan mi pero ubas sa grasya sa Ginoo ana say nakahimo pag dawat sa kamutuoran. Akong ginatimbaya si Agaw Meliton Mamak nasa Luzon ug usab ato nga ako sab nga paryente nga si Viven Mamak silang Tapsan sa Vic o usab ngadto sa kaparintihan sa Kalamba ilang John Mamak mga kaigsunan. Salamat kayo. Ang usab ang ato nga mga nagapadayon sa pag-iguban kanato sa Facebook, sa live streaming o sa mga Hope Radio. Happy Sabbath kanyang tanan, minahal ko mga kaigsunan. O ako nang hinaot nga diin magapadayon ang panalangin sa Ginoo ang kaalam nga atong madawat dahil sa pagtuon sa leksyon, mapahat nato makinabuhian, makahimo pagpaligon sa atong pagpangalagad. Okay, daghang kayong salamat no sa higayon nga makag-greet kita. Although in passing lang ni siya mga kaigsunan pero mahinungdanon kayo nga atong matimbaya ang atong mga suki nga mga viewers ug listeners. Atong pagkatimbayaon ang atong mga kaigsunan dinha sa Pigkalawag Church. Diha si Brother Jerry Mahosay ug si Brother Arnel Macasero. Happy Sabbath weekend kaninyo mga igsuon. Ang Ginoo magpanalangin kaninyo sa kanunay. Moadto ta sa Blacktown Church sa Sydney, Australia mga kaigsunan. Daghan ta mga Filipino viewers dinha sa atong takna sa pagtuon. Inig-abot na gyud sa panahon nga mag-review sa atong lesson. Ilang gitan-aw nga usas mga importante nga mga sources kini nga to ang pagtuon every week mga kaigsuonan. Na din ha si ang Habutay family, si Brother Junel, si Ma'am Jing, maingon man kang Banban, happy weekend kaninyo. O kang Sister Danica Caberte and family, happy weekend usab kanimo din ha sa Sydney, Australia. Dinhi sa Boston, Massachusetts, atong special nga gigreet ang mga kabataan. Labi na gyud si Cherish Barayuga, happy weekend to you and to your old big brother, si CJ Barayuga, happy weekend kaninyo din ha sa Boston, Massachusetts. God bless you continually. Ang dinhipod sa Sipak, Murcia, Negros Occidental, atong nahibalag din ha ang pipila ka mga higala o mga viewers nato sa Hope Channel, labi na gyud sa atong tulmunong takna sa pagtuon, si Pastor and Mrs. Tolidanes, ang kanhi presidente sa Union, unya na misyonary sa gawas, karon naghimo siyang volunteer pastor din ha sa Sipak Church mga kaigsunan. Kang Dr. Luisito Tomado, sasab sa atong mga host sa atong lesson study every week din ha sa Sipak Adventist Church mga kaigsunan. Happy weekend kinimo Dr. Tomado. Kang Pastor Elden Toledo and family, ang atong Vice President for Student Affairs. Maingon man sab sa atong mga senior missionaries sa 1,000 Missionary Movement nga naa karon diha sa CPAC mga kaigsunan. The family of Brother Bimbo Ranan, maingon sab sa pamilya ni Brother Rosas Shalom og sa iyang pamilya og maingon sab sa Lazo family. Happy weekend kaninyo. And of course, dinhi sa Zamboanga Peninsula Mission, atong gigreet ang atong administration nina si Dr. Elvin Salarda, kuyog kang Pastor Arnold Sumbilon ug kang Sir Ronald Hazel Ramos og sa ilang mga panimalay. Ato sa gigreet ang ato ang communication director sa maong misyon si Pastor Elmer Dulang and family. Mayno sa bang ato ang PARL director din ha sa CPM si Pastor Piping Natividad and family og sa tanan natong mga district pastors
ug mga kaigsunan sa tibuok nga kaumhan. Happy weekend kanatong tanan mga kaigsunan. Salamat gid sa Ginoo nga kanunay tayong gitagano higayon nga muginhawa og magkinabuhi subay sa iyang kabubuton mga kaigsunan. Karon nga semana atong tan-awon kining ato ang usa sa mga leadership figures diha sa Old Testament. Gani bisan atong hisgutan pang entero Biblia mga kaigsunan, kini si Nehemias mga igsoon is one of the leaders nga atong ginalantaw gayud mga igsoon. Ang iyang mga gibuhat, ang iyang mga panig-ingnan, ang iyang mga accomplishments is always part when it comes to leadership collection and examples mga igsoon. So we are talking about Nehemiah. Unsa ang mga challenges nga iyahang giatubang, unsa ang iyang kahangawa alang sa iyahang nasud nga mao ang Israel, which has its capital in Jerusalem, ug unsa ang iyahang dedikasyon ngadto sa Ginoo, mga plano niya karon nga semana ato kining pagatukion mga igsoon. Pero sa dili pa ta mo tusunahan, atong basahon ang ato ang memory text nga makaplagan diha sa Nehemias kapitulo 1 bersikulo 4 ug 5. Hangyo na to si Pastor Mamak sa pagsaysay niini human sa iyang pagbasa. Yeah. Nehemias 1, kapitulo 1, versikulo 4 ug 5. Og nahitabo sa pagkadungog nako ni ining mga pulunga nga ako milingkod og mihilak og nagbalata sulod sa pipila ka adlaw. Og ako nagpuasa og nagampo atubangan sa Dios sa langit. Og mingon nangilyo po ako kanimo o Hiyoba, Dios sa langit, og ang dako og kahadlokan nga Dios nga nagabantay sa tugon og sa mahigugmaong kalulot kanila nga nahigugma kaniya og nagbantay sa iyang mga sugo. Amen. Kini siya minahal nako makigalaan makaigsunan, muni ang dugukan sa ato nga pagtuon. Nahitabo kini sumala sa kasaysayan sa kinabuhi ni Nehemiah nga sa diha nga nakadungog siya og dili maayong balita. Ang first reaction niyang gihimo mao ang pagbalata. Himo siya og pagampo kanang pagbalata. Dili sayon hilak gina siya. Oo, grabe gin yang hilak. Dili sayon ang iyang kasinatian minahal ko makaigsunan. Kay kun ang tawo nga magbalata dili na basta-basta kay kanang mulas dili na siya dali ba nga hilak. Na may tawo nga muhilak nga kajutra, pero kanang pagbalata deep down sa kasing-kasing grabe gyud ang kasubo, kabalaka nga naeksperyensyahan. Ug mo ni nahitabo kang Nehemiah. Ug atong nakaplagan nga nagampo siya, gawa sa pagampo nagpuasa pagyud siya. So nini nga atong leksyon ato ning matun-an unsay hinungdan o nganong gihimo kanini ni Nehemiah kining mao nga reaksyon sa diha nga nabdawat niya ang dili maayong balita. Amen. Yeah. Okay, ato pagiding ipasaysay og lalom-lalom ni Pastor Rudy Jimenez ang atong memory text karong semana ha. Kaning ato mga kaigsunan nga ikaduha nga subtapiko sa atong leksyon tibuok nga quarter nagisgot ni sa usa ka inila nga pangulo nga sa giingon ni Pastor Hes ganina dinis balang kasulatan sa daang tugon bisan pa sa bag-ong tugon ato gyung maila ang iyaha nga kinabuhi unsa siya kaligdong ingon nga tinawag sa Ginoo. Gawas nga iyaning gihimo mga butang nga iyang gibuhat ang iyaha gyung commitment sa diha nga siya gitawag sa Ginoo. Sumala dinhi sa atong memory text nga sa diha ang duha ka mga grupo nag-ingon nga mga binihag sila nagahimo sa buluhaton unya partial ang ilang accomplishment ang Ginoo nag-assign og lain nga tawo mao ni si Nehemias. Ug ato ni karong ma-dig out ato ni madiskasan ang iyang kinabuhi gikan sa iyahang pagtubag bisan pa man dunay mga balita nga dili maayo apan wala gid na makapaluya o makapawala sa iyang dedikasyon o sa iyahang commitment. Amen. Kung familiar ta mga kaigsuonan no sa nahitabo sa Jerusalem, sugod pa lang sa Babylonia katong gitugutan nga nasod sa Dios nga mobihag sa iyang mga katawhan gumikan sa ilang pagpakahilayo sa Dios. Actually kini mga kaigsuonan pagpukaw ni sa Dios sa iyang mga katawhan. Iya silang gitagaan og mga kalisdanan bisan pa kapildihan sa ilahang
nasod mga igsoon because of their stubborn character. Kalayo na nila kayo sa Dios. No, so nabihag sila sa lain-lain nga mga nasod. Una, kaya gitawag na to Babylonia, unya Medo Persia, mao na ning panahon nilang Nehemias mga kaigsunan. And even until the Fourth Empire, ang sa panahon ni Kristo, wa gyud nila mabawi ang ilahang gitawag og independence as a free nation mga kaigsunan. Mao na nga sige gid sila paabotay kun ang ilang Mesiyas moabot na gayud unta aron maoy muhimong ilang political deliverer mga kaigsunan bisan pa hangtod karong panahon na. But let's get back. There were several attempts in rebuilding the walls. Gani ang tupad or ang previous nga book from Nehemiah mga kaigsunan is the book of Ezra. Kani si Ezra was also an instrument in the attempt to rebuild the walls of Jerusalem. Pero tungod sa mga circumstances mga kaigsunan wala ma-accomplish diha and it was probably part of God's plan nga si Nehemias na mga kaigsunan ang mahimong instrumento nga tukuron kini pag-usab. Gani giingon din sa tong lesson, it was 13 years after Ezra tried to rebuild the walls that Nehemiah was the cupbearer of the king of Persia. Kining iyahang responsibilidad mga kaigsunan, suod siya sa hari. Dili lang ingon nga although he was not part of the cabinet, pero he was part of the personal family assistant of the royal family mga kaigsunan. So suod siya kayo. So makita nimo nga as a cupbearer, crucial kayo ang iyahang role mga kaigsunan, and every king would treasure this responsibility. Laliman ka, sa dili pa mo inom ang hari sa bino, tilawan usa ni Nehemias. Kay in kaso adunay hilo, dili mamatay diretso ang hari, ang cupbearer mo iunag kamatay. So inguna na ka-importante, so inguna na siya kalakas og kasuod sa hari mga kaigsunan. Pero nangita ni siya og timing, which we will know later in our story. Pero sa atong na-discuss mga kaigsunan, Nehemiah is known in the Old Testament as a wall builder. Kaya siya man ang nag-accomplish gyud sa pagpatukod og usab sa mga paril sa Jerusalem. Pero ang pangutana ni karon, nganong big deal man kayo nila ning magtukod og paril? Unsa man din nga paril? Sama lang ba ni sa atong koral dinhi sa atong mga property karon nga ang uban hollow block, ang uban hagwire, ang uban inak-ak lang nga kahoy, ang uban lipak lang nga kawayan. But this is not the kind of walls nga atong ginahuna karong panahon na makaigsunan. Kung mahinumdum mo, ang kada syudad kaniadto was being surrounded by very strong walls, mga kuta ni sa mga kaigsunan. Kung nakakita mo og mga kuta diha sa Usamis, diri sa Dapitan, diri sa Zamboanga, kini sila mga sample lang ni mga igsoon. Gani, kining mga kuta na to dinhi, gagmay ra ni kayo kung i-compare nimo sa mga paril nga ilang gitukod kaniadto. So maagian ni siya og bus kung dito ka sa ibabaw. Harang dako agyod. And this was a fortress for every city. O gani mga kaigsunan, mo ni ilang panalipod gikan sa mga kaaway nga mga nasod nga gustong musulong sa ilahang syudad mga kaigsunan. So this is how important walls are for them. Speak about the wall of China, ingon ana sab gihapon ni nga nature mga kaigsunan. Busa, big deal kayo ni ining sinugo sa Dios nga matukod pag-usab ang ilang paril. Karon nahibalo siya nga daotan kayo ang kahimtang ngadto. Ang giingon ni Pastor Nildo nagbangutan kung sa lain pa nga pinulungan morning nagbalata. So mura ka og namatyan anang pulunga mga kaigsunan, and this is how affected this leader was during his time. Akong ilabay ni nga mga discussion mga kaigsunan sa atong mga kauban for additional information. Sa ato pa, Pastor Menes, yeah. Before gyud si Nehemiah misugod sa misyon nga gihatag sa iya sa hari. Kay ingon nga cupbearer, iyang relasyon dito sa gitagaan na siya og misyon, maoy mo tukod pagbalik sa na tumpag nga
kaning wall sa Jerusalem, wala siya maghimo, wala niya himo adutso nga wala siya mga kaning prerequisite nga gihimo si ang kaugalingon. Ato pa muna atong teksto diha nagisgot nga nagbalata siya, nagpuasa, unya gidala niya ang tanan ngadto sa tubangan sa Ginoo. Nangayo gid siya giya sa Ginoo unsay iyang angay nga pagahimuon aron ma-accomplish niya ang sagrado nga buluhaton kay dili mo guni basta-basta nga magkuralang tag usa ka syudad kani paril kung nakaadto mo og Jerusalem makita nimo unsa ka lig-on ang koral nga kung nga sa dihang nagunob na sayon kaayo ang mga kaaway mo kani mosulod muna nga ipatukod pagbalik para muni ilang depensa nga dili madali og sulod ang mao nga dapit labi na gyud ang dapit nga naa diha ang mga pinili nga mga katawhan sa Ginoo. Pastor Nildo. Yeah, Pastor Hes. Gapo kayong kinabuhi ni Nehemiah usa ka leader. Atong nakita ang cupbearer siya. So kung tanaw na to, he is safe and secure sa iyang position. Kaya naa sa dito sa kiliran kanunay sa hari. So Tinood yun. unta sa usiyahang kagalingon lang iyang gilantaw, pwede na gisali siya magbulay-bulay pa sa kagalingon, hilak-hilak pa sa dito. Kung nakita na to ang kinaya sa usa ka pangulo. Ngayon dunggan nga ang katong mga salin nga na naulipon, sila adunay dako kaayo nga makasubanan. Ug unya ang ilaha unta nga paglaom makural makaigsunan maoy gibungkag, broken down, and even the gates were on fire, gipangsunog. Kaya mao man ni ang ilaha yun unta nga paglaom. So nakita na to nga kining usa ka leader nga naglantaw sa kaayuhan sa iyang mga sakop o mga kauban mga kaigsunan, wala niya kapungi iyang gidala ang tanan nga mga pagbati ngadto sa Ginoo. Amen. So mo ni ang pinaka-basic gid kay mga kaigsunan, no? Naghisgot man kitag leadership ni karon bisag asa ta nga forum in leadership. Diha ba kaha sa atong panimalay, diha ba karon sa iglesia, diha sa atong care group, o ba kaha sa atong distrito mga kaigsunan. Any leader is strong enough sa iyahang mga priority sa kinabuhi mga kaigsunan. Gusto ko atong point ni Pastor Nildo, pwede na gidunta siya nga magunahuna lang sa iyang kaugalingong security, moingon siya maayo man ang akong kahimtang kay ginaamo ko sa royal family. Regular ang akong trabaho, akong pamilya mabuhi gyud. Pero laliman ka bago niya ng desisyon ng mga kaigsunan nga magpa-deploy siya uli dito sa Jerusalem, nga wa pa siya kahibalo og swelduhan pa bagaha siya sa hari o mapadayon ba kaha ang iyahang employment mga kaigsunan basta kay mauna lang yun niya ang tanang mga butang nga alang sa Dios. That is a true leader mga kaigsunan. We do not merely think of benefits, we also think of the risks. O kini nga mga hagit mga kaigsunan labngon ni sa mga pangulo nga tinuod nga gibdihog nga iya sa Dios. Amen. Dinhi sa kinabuhi ni Nehemiah mga kaigsunan na ay mga prerequisite nga iyang gihimo dinhi. Didto pa lang siya sa Persia, sa wa pa siya moatubang sa hari. Gihimo na niya ning daghang kay mga buluhaton. Atong tun-anon niya mga igsoon kining iyang pagampo ug kining iyahang pagduol sa hari finally mga kaigsunan. Naabot na ta kita karon sa tunga-tunga nga bahin sa atong pagtuon. Let's take a break. Ayaw mo gawa din ha mga kaigsunan atong sumpayon kining atong pag-utingkay. Family friendly, a global vision, and a holistic approach to thinking and living. Unlike any other media source on the planet. Welcome to Hope Channel. Welcome back mga higala. Daghang kayong salamat sa inyong pagpabilin diha sa inyong mga radio ug TV sets. Atong padayonon mga kaigsunan ng atong gibiyaan nga punto kaganina mahitungod ni ining request ni Nehemiah mga kaigsunan. Sa wala pa siya moduol sa hari, ang iyang unang giduol mga kaigsunan ang hari sa universo, Amen. ang Dios. So he has a priority. Adto siya sa Dios una mga kaigsunan, dala ang tanan niyang mga kahangawa ug pagbangutan alang sa iyahang
pinalangga nga nasod dito sa Jerusalem mga kaigsuonan, and he prayed to the Lord. Unsa man gyud ang unod sa iyang mga pagampo. Aron ing imo ug ang akong pagampo masuon nato mga kaigsuonan sa mga pagampo ni Nehemias, natandog yun ang kasing-kasing sa Dios. Unsa ang iyahang mga elemento o ang sikreto mga kaigsunan niining pag-ampo nga dili kabalibaran sa Ginoo. Pastor Rudy, can you please help us understand? Mga kaigsuonan, nindot kay ni nga ato abitaw himuon pod nga sulundan kay kanunay man taga-ampo. Pero sahay murag wala ba kayo ba mahaom unya kani karong gi-prescribe ni Nehemias perti gyud ninduta kay dinhi ato ni siyang mabasa sa Nehemias 1:5 taman sa 11. Dinhi makisuunan ang una niyang gihimo iyang kaning gigreet ang Ginoo, iyang gipasalamatan ang kaayo sa Ginoo, unya human ana iyahang gihangyo nga mamati gyud ang Ginoo. Sa daw pa naagid say personal nga pagpakigsandurot sa Ginoo. Human niya giday gipasalamatan, ato naman ang gihimo sa ato ang acts pero naay nindot ining madugang nato sa diha nga iya nang gipangayo sa Ginoo, iya nang gipangayo nga patilinghugan siya, iya dayong gisugid ang iyang kaugalingon nga sala kun do naman siya napakya siya sa pagsunod sa Ginoo. Ingon nga siya tinubos sa Ginoo, gisugid niya ang tanan, human ni ana makigsuonan, ayha dayon niya gihangyo ang Ginoo nga palihog Ginoo hinumdumi ang imong saad. Og pinaagi ni ini makigsuonan, nakita ni Nehemias nga ang Ginoo wala gyud kaning ni ang wala gyud wala niya gidili og dili iyag yung gihimo unsa ang angay nga pagabuhaton sa pangulo nga naguna pagpangita og nangayo sa iyaha nga kaalam ug giya pinagis pagmando sa balaan nga espiritu. Amen. Pastor Nildo, imuhang mga panghuna-huna ni ining bahina. Minahal ko mga kaigsunan, kung tanaw nato ang structure bitaw sa ampo ni Nehemiah, nakita nato ana ay 7 ka mga punto. Ug unya kining 7 nakaplaga nato nga isig katumoy niini numero 1 ug ang ikapito naghisgot nga may tungod sa Ginoo, gidayeg niya ang Ginoo. Butang nato nga number 1 and 7 ingon dinhi, God, you are great and merciful. So iyang gidayeg ang Ginoo. Unya ang ikapito pod mingon siya, God, give us prosperity and grace. So ang Ginoo ra gyud makahimo ini. Ug unya sa number 2 and number 6 nakaplaga nato makaigsunan nga hear my prayer. Verse 6 and verse 11 na siya makita may ako makaigsunan. Ug unya ang number 3 and number 5 ay confess sa nagkumpisal nila ilang mga sala. Ug unya nakaplagan nga sa number 5 mao ni siya nga giluwas sila sa Ginoo. Iyang gisaysay kung giunsa sila pagluwas sa Ginoo. O ang sentro niini arang kanindot minahal ko mga kaigsunan, ang number 4 mo ning sentro sa 7 ka mga numbers. Ug unya ingon dinhi, remember your promises. So minahal ko mga kaigsunan, mao ni ang mga components sa structure sa pag-ampo ni Nehemiah. Ug nakaplagan nato nga sa atong sistema sa pag-ampo usahay na atay na miss o ba nagway niya ni ba? O nakaplagan nga dito ang tagpangayo sa Ginoo, wa ta magday kung unsa giunsa ta pagluwas sa Ginoo. Unya tingali dito lang tag murag abli lang dito ba nga wa nagitay kinini ang pasalamat kung giunsa kita pagluwas sa Ginoo. So kini nga structure, it is a great example nga ato nga masuon o masunod makaigsunan makinabuhian nato daygon ang Ginoo ug unya hangyoon nga dunggod ang atong mga pag-ampo. Siyempre atong ikumpisal ang atong makapakyasan. And please don't forget to remember nga kinahanglan ato usad nga daygon ang Ginoo sumala sa iyang mga saad. Ang Ginoo faithful sa iyang mga saad sa atong leksyon, pero gusto siya nga in audible voice or kana bang verbally ato gyud nga masulti kung unsa ang mga saad sa Ginoo. That's why ang balang kasulatan pagkadaghan kaayo nga mga Bible promises for us to read
and to express unto the Lord. Amen. So nakita na to diri sa pagampo mga kaigsunan, no? Sa gidiscuss ni Pastor Mamak kato iyang giingon nga structure. Nailhan ni siya sa mga Bible scholars as chiastic structure mga kaigsunan. Naa siya pattern. Kung giunsan niya pagsulod, pagtapos niya mga kaigsunan, mao po'y paagi niya paggawas. So nisulod siya nining unang pultahan, giablihan ang sunod nga pultahan hangtod nga didto na siya sa pinakasulod gyud. Paggawas niya, wa siya mo diretso gawas mga kaigsunan. Gipangagian niya to mga pultahan, and the same thing is true with the prayer that Nehemiah has just uttered. Pero atong timanan mga kaigsunan, ang Ginoo mahimuot magtan-aw sa iyahang mga katawhan nga mo claim sa iyang mga saad. Mao ginang importante mga kaigsunan, dili gyud ni mapakyas, labi na gyud kun imong pangayoon sa Ginoo. Of course, sigon sa atong pagtuo og sigon sa iyang kabubuton mga kaigsunan, matuman gining tanan. But it is very wonderful thought nga imo na ganing ang kunon ang iyang mga saad. You have a problem nga gihagit ka sa pinansyal nimo nga mga kahimtang, claim His promises. Isaad niya ang imong mga pakigsaad, unya i-claim sad nimo ang iyang mga saad nganhi kanato. Kung pananglit karon relasyon nga problema, give it to the Lord and He has the solution to that. Claim all His promises mga kaigsunan. Usahay ang atong problema pagpatapos sa atong church building, claim His promises. The same thing has happened to Nehemiah mga kaigsunan, ug wa siya pakyasa sa Dios. Kaya nga naman, God likes to hear us claim His promises mga kaigsunan. Kana bitawng nakita niya nga, oy, naaman di ay ko'y mga anak nga wa gyud malimot sa akong gipangsaad nila. And they are claiming it. And a promise is always a promise. Dili siya parehas nato mga kaigsunan nga usahay, ang atong mga saad, mga paltos. Siya, di gyud mapakya sa iyang mga saad mga kaigsunan. Let us just claim it. Pastor Rudy. Dayon sa human dito mga kaigsunan, atong nakita no, naghimo si Nehemias pag-ampo, ay mo kalimot sa atong leksyon nagisgot inhi nga 4 ka bulan niya nga paghimo gyud niini. Saksisi gini nga halos kada adlaw gani ang Biblia nagaingon pray without ceasing, hangtod nga diin andam na siya mo atubang sa hari. Og sa dihang gipresenta niya kaning tanan atong himduman ingon dinhi ang hari gilihok sa balaang espiritu, unya gitudlo niya si Nehemias nga nahimo siyang usa sa mga leader o gobernador sa nasud sa Huda during the time mga pinilangga nga magsunan. Ang di nako malimtan din Pastor Hes, Pastor Nel. Kani bitaw mo tungod sa pag-ampo giingon ni Mrs. White, Steps to Christ, page 99. Gwapo kayong pagkasaysay ingon din walay panahon o lugar diin dili angay nga ihalad ang usa ka petisyon sa Dios. Walay makapugong kanato gikan sa pagbayaw sa atong mga kasing-kasing sa espiritu sa mainiton nga pag-ampo. Sa kagubot sa kalye, sa taliwala sa usa ka kalihukan, sa mga negosyo, mahimo nato ipadala ang usa ka petisyon sa Dios ug mangayo alang sa giya sa Dios sama sa gibuhat ni Nehemias sa dihang gihangyo niya si Haring si Haring Artaxerxes ang usa ka lawak sa panag-uban mahimong makita bisan diin man kita. Kinahanglan nga ablihan kanunay ang pultahan sa kasing-kasing ug ang atong pagdapit nga si Jesus moabot og magpabilin ingon nga usa ka langitnon nga bisita sa atong mga kalag. Amen. Mo ning giingon ni Mrs. White hindot kayo. So makita nato diha mga kaigsunan no nga ang pag-ampo nga dili mobulag sa Dios diha daghang yung kadaugan. Dili ginato malalis nang giingon nila nga pulong nga kaigsunan nga more prayer, More power. more power. Less prayer, less power. No prayer, no power. Kay balo na kita kon sa sumpay diha mga kaigsunan. So, nagmalampuson si Nehemias human sa iyahang pag-atubang sa hari. Gani giingon na ni Pastor Rudy kaganina, dili lang ang approval nga tugutan siya nga muadto sa Jerusalem, sa Judah mismo mga kaigsunan, aron mahimo siyang kamaniro o baka aron kapatas sa pagtukod sa building. But no, because God was also talking to the king Artaxerxes mga kaigsunan, gitagaan pagid siya og kagahom sa hari to implement
what has been planned, mga kaigsunan. Which brings us to the next part of our lesson karong simanaha, mga igsoon. So, cut short na to, nibiya si Nehemiah sa hawanan sa hari as a cupbearer, and this time he was deployed by King Artaxerxes himself as the governor of Judah, mga kaigsuunan. So laliman ka sa iyang mga pagampo sa Dios, giandam na siya daan sa Ginoo with his passion and with his kinibitong iyahang kahangawa alang sa iyahang nasod balik ngadto sa ilahang dapit, mga kaigsuunan. Gitagaan siya otoridad sa Dios o back up sa hari mismo aron ang tanan niyang paghimuon, mga kaigsuunan, dili lang inubanan sa hari ngadto sa katapusan, kundi inubanan pagyud sa Dios hangtod nga kini matapos, mga kaigsuunan. Pastor Nildo. Yeah, salamat Pastor Hes. Kini bang makaigsunan ning kasinatian ni Nehemiah? Dili man ni siya development of faith. Although sa sinugdanan gidevelop ganyan pagtuo sa Ginoo. Yeah. Pero this is all about construction of a visible material kanang wall god. Oo. Ug sa ato karon naman taga gahimog wall, di ba? Pero kini siya nga kabahin sa leksyon, pwede na to na siya maaplikar sa diha nga magtukod tag mga simbahan. Oo. Exactly. The first thing nga atong himuon, pangayo gid ig tabang sa Ginoo. Alimang ka 4 months. Grabe. Unya sa nakaplaga na sa hari nga guol man ni akong cupbearer. So concern siya sa kasub-anan kay kana mag-fasting ka usay maluya man jud ka makaigsunan ba. Unya nagbalata pa gyud. Oo. So nakaplagan nga diin ang hari naluoy kaniya. Sa diha nga naluoy ang hari, wa lang siya gitugutan nga mahimong governor. Gipadalaan siya og mga sundalo, iyang mga guards. Unya, labaw pa niya na gipadalaan pag isang solicitation letter. Oo, kung nakaplagan doon na ay sulat na gipadala ngadto sa mga governors sa mga neighboring areas. Ug unya ang letter gasulat, whatever materials needed, they will supply. Grabe, Igsoon. So, ang Ginoo ato nakaplagan, once nga ang Ginoo gani mo'y mutandog sa kasing-kasing, we will be surprised. Whatever projects we have for the glory and honor of God's name. Mag-iglesia man na siya kung unsa ang ato nga mga proyekto na ay tandugon sa Ginoo nga mga kasing-kasing sa diha nga ang Dios mo'y atong unahon. Yeah, and to think ang otoridad, Pastor Nildo, no? O, Pastor Rudy, gikan gyud sa hari ang sulat, mga kaigsunan ngadto sa mga silingan nga mga probinsya. Unya katong sulat matud pa ni Pastor Nildo, ang bisan unsa nga yang gikinahanglan nga materyales ihatag na ninyo kay kinahanglan na nila. So imagine na dili gikan kang Nehemiah ang initiative, mga kaigsunan, nga siya pa'y mangingalap og mga resources, kundi the king himself gave him authority and the backup, mga kaigsunan. Aron lang gyud mahuman. And imagine what God can do sa imo ug sa ako nga sitwasyon karong panahon na, mga kaigsunan. Pastor Rudy, Atong nakita mo sa atong gisunod ang kinabuhi ni Nehemias sa dihang na siya autoridad, ready na siya. Og dinhi sa Nehemias 2:16, giingon dinhi nga ang mga opisyal gani didto wala makibalo asa na siya gikan. Wala sila makibalo unsa iyang himuon, apan kaning tanan gisulti na sa Ginoo pinaagi sa pag-inspire kang Nehemias. Og dinhi ato makita ang iyang gibuhat sa diha nga didto na siya. Sumala atong leksyon, si Nehemias ingon dinhi didn't trust his little army alone, but use a special sort of armor. Muning gihimo ni Nehemias magsuunan nga angay gyud natong sundon. Primero sa didto na siya, iyang gi-review personally ang mao nga sitwasyon sa iyang kaugalingon. Gitan-aw niya iyang gisusi, iyang gisubay. Dayon gihimo niya ang plano unsay angay buhaton nga kadto iyan ang gisubmitar sa Ginoo. Daghan naman, ready naman ang tanan. Tanan nga mga materialis, tanan mga tao, iyan na ready naman siya unsay iyang himuon. Dayon iya dayon gitigom ang tanan nga mga pangulo
Unya ato pa gikuha po niya ang kana marabag iyahang gipangayuan sila ilang mga idea, mga suggestion. Dili lang ang iyang hunahuna apan iya pong giupin ngadto sa iyahang makauban. Dayon sunod ni ana makisuunan sa dihang iya nang natigom ang tanan ng mga pangulog unsa ilang mga plano, iyahang gidasig silang tanan. Kanigyong pag-inspire bitaw sa imong makatawhan. Dayon katapusan iya diyon gipangayo ang ilang commitment. Sa diha nga kana nahusay na ingon din itong leksyon, alang nato nga karon mga leaders o mga katawhan sa Ginoo, gwapo kaini ang gisulti sa itong leksyon. Ingon din we must include God in our plans and conversations when we manage projects and when we are in contact with people. Always use uplifting and encouraging words. Muni ang nakanindot gyud kaayo mga pinalangga nga mga kaigsuonan. Leaders man ta sa pulianan, sa iglesia, asa ta nagatrabaho, atong mga sakop ato gyud silang i-involve og mao ni ang atong iglesia naagi programa total member involvement. Kay matud pa sa pinulungan sa atong sa balaang kasulatan, in council of many there is safety. Doon nagyoy kasiguruhan. Amen. Ang usa pa sa mga krusyal kaayo nga mga punto mga kaigsuonan sa kinabuhi ni Nehemias nganong successful siya. Nahisgutan ni Pastor Rudy kaganina nga mura siya og gideploy siya didto nga naay mga sundalo nga kuyog niya, and at the same time sa iyang pagkagobernador mura pud siya og commander na hinuon ni ining kasundaluhan. Unya, ma-imagine nimo nga dili lang siya engineer, dili lang siya kapatas, wala lang siya nagsulob dito mga igsuon o kanabitang hard hat, basta mag-construction na, hard hat na mga ginadayon, nagsulob pag siya helmet mga kaigsuonan sa gubat. So, this was in preparation against the enemies in case. Gani, sa labing tinuod mga kaigsuonan, mahibalag man nato ni si Sanbalat. Usa lang ni si Sanbalat mga kaigsuonan sa mga detractors ni Nehemiah. Apil pa din ni si Tobias, si Gesem, puros ni sila mga gobernador sa mga silingan ng mga dapit. Pero ever since mga kaigsuonan, sa pagsugod pa lang ni Nehemiah sa iyahang project, mga hangtod nga na-accomplish kining iyang proyekto sa pagtukod sa Jerusalem walls mga kaigsuonan, kining iyang mga detractors wa gini undang sa pagsagabal og sa pahunong sa iyahang trabaho. Pagbalda sa iyang trabaho. Pero he was very steady nga numan kay gawas sa iyahang armor nga gigamit mga kaigsuonan. He had a special spiritual armor Amen. with him. And what is this spiritual armor? Ang mga saad sa Dios ug ang kasiguruhan nga siya nagabuhat sa proyekto o sa buluhaton nga iya sa Dios mga kaigsuonan. When we are doing God's work, di gyud ka ngay mabalaka. Bisag asa pa ka ilabay. Basta kay nasayod ka nga kanang imong gihimo, linya na, subay na sa kabubuton sa Ginoo mga kaigsuonan, wa gyud kay problema. And this is the assurance for you and for me in our leadership responsibilities. Amen. Ang imong pamilya usahay medyo bugat dadon ngadto sa langit mga kaigsuonan. But if you are confident that God has promised for you to bring all your family ngadto sa langit mga kaigsuonan, why imposible diha? So, mao ni ang atong kasiguruhan mga kaigsuonan ni ining kinabuhi ingon nga mga pangulo sa Dios sa nagkalain-lain nga matang sa forum nga atong giatubang. Pastor Nildo. Yeah, thank you very much, Pastor Hes. Actually, mga kaigsuonan, kung ato bitaw lang taon ng kinabuhi ni Nehemiah, sa kadako sa project nga iyang giatubang, sa tahas nga iyang giatubang, handicap gid siya kay kapbire ra biya siya. Dili gyud ni kay position. Although doon sa sari, pero tanaw na to, what is cupbearer? Sulugoon ra magini siya ang kategori. Pero espesyal sa lugoon kay hari magid iyang giserbihan. Unya sa tahas nga dako kayo, ako na siya makumpara ra mga kaigsuonan ba nga naay mga kaigsuonan nga venture o dagko kay project, mutukod og mga simbahan, muusab sa mga simbahan. Unya magunahon mahuman ba ka na siya no? Pero amazingly nakita nato daghan kaayo nga mga proyekto sa iglesia basta kay masunod lang ning gihimo ni Nehemiah
nga ang Ginoo gyud ay ang saad mo'y ato kasaligan dalon ang proyekto sa pag-ampo, we will be amazed. Makasubay ta sa Western Mindanao Conference, sa Monte Alegre nga simbahan. There are only few nga mga membro din ha makaigsunan. Pero ilang pagtuod ako kay ang ilang simbahan na purma na, nindot na ang simbahan, and we would like to thank atong gipasalamatan di ay ang makaigsuunan nga nagapaluyon ni ana. Ang makaigsuon dako yung pagtuo every time nga makahimo sila o kinini ang duol og makaigsuunan, dili gyud sila manuko kay nasayod sila. Anybody nga magatabang sa bulhaton sa Ginoo, bisan pag-asang dapita, the Lord will repay you more than what you have given for the Lord's cause. Amen. Sumunin ang hitabo kang Nehemia, pagkadako siyang tahas, pero amazingly, sa diha nga ang Ginoo na hinglihok, even the king, ang hari makaigsunan, nagapadala siya og sulat to touch the hearts of those people nga makatabang diha kaniya. Actually, encouraging mangkaining yang kasinatian mga kaigsoon, ano. Gikan sa bisan sa tanan nga mga characters in scriptures, everyone was a novice in their enterprise mga kaigsoon. Wa gid sila mga hanaw. Ikaw ug ako sa di pa kaning mga banggiitan kayo nga mga ginikanan, so wa pa ni sila mosulod sa kaminyoon, wa man sila hanaw. Na minyoon saon pag dumala ang relasyon sa magtiayon, you will just learn it when you are there mga kaigsunan. Pag abot na sa mga bata, you will also just learn it unsaon nimo pagpadako ang mga bata. But along the way mga kaigsunan, kung ang imong relasyon sa Ginoo lig-on, di gyud kaniya pasagdan. And the same thing is true with other major projects nga atong pagatiman-an. We all begin sa tanan ninyo nga mga elders din ha. You have never probably been an elder prior to becoming an elder. At labing tinuod, kitang tanan nga nagsugod pa lang sa inyo nga nahimong elder, labi na gyud first time nga na-elect ka as church elder. Posible gi-elect ka tungod kay iway leader ka kaniadto, niagi kag Sabbath school teacher, Sabbath school superintendent pa karon, pero in every new responsibility mga kaigsuunan, bisan ang mga church pastor o ang district pastor gikan ni graduar sa seminaryo, ni sulod sa distrito, that's overwhelming. Unya, that means novice gyud tang tanan mga kaigsunan ini nga mga enterprise. But we will only discover, no, sa sigon ni ining gihimo ni Nehemia. Some have failed, some have succeeded mga kaigsunan, pero sigon sa panigingnan ni Nehemia sa mga igsuon, naagyod kay kasiguruhan. Una sa tanan, iyang gitanaw ang sitwasyon. Di nako ni kaya. So, nanginahanglan kong tawo nga akong itap. So, relationship lang yapon, Pastor Nildo. Yeah, Pastor Rudy. Unya, after aning mga relasyon sa mga tao, gawa sa imong jutay nga kahibalo, which will also grow up in the course of time. Kining working with people, teamwork is very crucial. Mauning nahitabo ni Nehemia sa mga kaigsunan. And best of all, every activity that he was doing was under God's control and leadership. Amen. So, bisan unsa man ang imong giatubang nga hagit igsuon sa imong mga proyekto sa kinabuhi, tanawa ang panigingnan ni Nehemias. Pero kung di ta kasayod ni ining tanan ug giunsa niya pagdiskarte kay lahi mangitag mga pamaagi, siguruhon na to mga kaigsuonan nga ang Dios maoy nagdumala ni ining tanan, and we will all end up to a big success in every project that we have. Pastor Nildo. Yeah, Pastor Jose, thank you very much. Actually, mga kaigsonan, kung lang tayo bitanong kasatian ni Nehemia, gitawag siya sa Ginoo, blanco gyud ang una-una. Oo, muna nga ampo gyud siya unsaon ka nako ni nga gawas nga lisod nga trabaho, daghang mga distractors nga mubabag. So, tiyanta mo igsoon, whatever plans nga atong pagabuhaton, naagi na yung mga discouragement. Pero sa kabutang lang nga atong makuha na ining kinabuhi ni Nehemia, nga mao, nga kuntaw-gunta sa Ginoo. Unya imong giisip nga di ka makahimo. Tuguti nga imong buhaton ang gihimo ni Nehemia. Dala ka ng tawag sa Ginoo sa pag-ampo. O unya, makasiguro ko sa bisan unsang buluhaton nga gitugyan sa Ginoo sa imuha in relation
sa mission sa atong church o mission sa Ginoo nga mahimo ka nga latayan sa kaluwasan ngadto sa bang makatawhan. Kana dawata kana nga tawag kay ang Ginoo kung siya ang magatawag, ikaw iyahang punon sa kahibalog kaalam. Kung unsa ang kulang, idugang kana sa Ginoo diha kanimo. Amen. Mga panapos, mga pulong, mga kaigsunan, hatag nato ni Pastor Rudy. Mga kaigsunan, agi og pagpasantop gyud ning ato nga leksyon, akong ibalik kamo sa sinulat ni Ginang White sa Prophets and Kings, napod sa tong leksyon pahina 633, gaingon siya dinhi. Ang mga anak sa Dios dili lamang magampo sa hugot nga pagtuo, apan aron molihok uban ang makugihon ug madasigon nga pag-atiman. Amen. Na nasagubang nila ang daghang mga kalisud ug kanunay nga gibabagan ang pagtrabaho sa probidensya alang kanila, tungod kay giisip nila ang pagkamaalamon ug pag-ayo nga paningkamot nga walay kalabutan sa ilang relihiyon. Si Nehemias wala magtagad sa iyang katungdanan nga nahimo sa dihang siya mihilak og nagampo sa Ginoo. Gihiusan niya ang iyang mga gihangyo uban ang balaan nga paningkamot nga nagpatuman sa tinuod, mainampuon nga mga paningkamot alang sa kalampusan sa maong buluhaton diin siya nakiglambigit. Ang mabinantayon nga pagkonsiderar og maayo nga mga plano hinungdanon sa pagpadayon sa sagradong mga buhat aron sama sa panahon sa pagtukod pag-usab sa mga paril sa Jerusalem. Mga pinilangga nga makigsuunan, bisan unsa ang tahas nga gipiyal sa Ginoo, iapilang yun, pangayua ang giya sa Ginoo, pinaagis pagtuo, pagbuhat ug pagampo, ang Dios maghatag natog kalampusan. Amen. Hindi ni natapos mga kaigsuunan ang atuang pagtuon. Daghang kayong salamat sa inyong makanunayon nga pagsunod. Hangtod sa sunod nga episode mga kaigsuunan. Sa dili pa nato ni pagkatak-upon uban sa pagampo, ani ay halad sa musika. Amid the countless blessings the Lord has given me, the light of truth and goodness, the Holy Spirit's peace, I see the many sorrows that His children must endure. So much hurt I long to heal. How can I change the world? There are hands I cannot hold, hearts I cannot comfort, tears that only miracles can stay. So let me love and serve and teach those who come within my reach. For miracles begin that way. Gamhanan o dalaygon nga Dios sa kitasan sa mga langit. Daghan kayong salamat sa panigingnan ni Nehemias nga among gituki sigon sa iyang kinabuhi o panigingnan karong si manahuna. Nahagit kami o Dios sa daghan nga mga babag sa among kinabuhi, sa mga panghitabo, diin kami nagbangutan og nabalaka. Apan gusto namo nga dag-on kining tanan, pinaagi sa pagampo, sa pag-andam sa among kaugalingon, ug sa among pakigrelasyon diha kanimo. Sanglit diha sa among makanunayon nga pagpangaliupo kanimo o Dios, ug sa pag-angkon sa imong mga saad. Dili nimo pakyason ang imong saad sa imong mga katawhan. Salamat o Dios imong pagpanalangin sa mga katawhan nga nagpaminaw o nagatan-aw ni ini nga pagtuon. Mayngon masab sa tanan namo nga mga magtutudlo sa eskwela sa Batika, mga panimalay nga adunay kahangawa alang sa ilahang mga sakop
sa pamilya mga kabataan o sa bisan unsa mga proyekto sa mga kaigsunan pagtukod og dagko nga mga gambalay alang kanimo uban ni kaming tanan ug sigon sa panig-ingnan ni Nehemias managpakadaog kami ngadto sa katapusan. Amen. Kining tanan mo ito ginuglaw man nga dawat sa ngalan ng kahumog ni Jesus nga mong manluluwas. Amen. Amen. Within my reach for miracles begin that way. I will bear the burden of my neighbor in his need. I will share my Savior's love in every kindly deed. He will magnify my efforts and I'll understand at last that by these small and simple things are great things brought to pass. There are hands I cannot hold, hearts I cannot comfort, tears that only miracles can stay. So let me love and serve and teach those who come within my reach. For miracles begin that way. If you have been blessed by this program, share hope and help us continue to bring hope everywhere. Send your donations to South Philippine Union Conference through any of the bank details shown here. Hope Channel, sharing love, changing lives. Of course. Sometimes. Why not? Yes. My brother. My mom. And of course, my dad. The policeman. Boss. My teachers. My grandpa. When I'm threatened. When he stares at me. When I hear his whistle. When they raise their voice. When they call me by my full name. Whenever he calls me like this. Hey, come on, bro. Because they're the law. He's older than me. My grave would be at stake. They're my parents. Since I'm younger than him, I'll be fired if I don't. You know. Obedience It's more than a state of being obedient. it is our Willful practice of obedience. Conscious decision to obey policemen, To obey your parents. teachers. It means submission to the rules which are meant. to keep us safe. Likewise, Obedience. is a manifestation of love. I respect my I love parents. my mom. I love my Older dad. brother. Besides, It says we obey our grandparents, our older brother, people of authority, our our boss, parents, in the Lord. Lord. For this is right. Unlike any other media source on the planet, welcome to Hope Channel.